channel guys. November 24 guys niya. Magluto na po na akong bana o sudan guys para sa mapamahaw. Kaya guys, asapon guys. Okay, bugnaw ang panahon guys. So namiinom og sabaw. Kasi magluto ron guys. Sa mga lamas niya guys. Dala akong bibi, nilaag ikan akong bibi og diya si Kuya Jacob. Di ang bibi naglaag. Na good morning guys. Daga na guys. Guys. Naiwila na guys. Guys, buko. Kuha na po Petchay guys para isagol sa kuan sinabawng baboy. Ito. Dito guys. Papa na si guys. Hi guys. Guwapa ka guys. Pikas. Tapo na to. Naman na. Na guys, na kuha na. Cute na kayo nahibilin guys oh. Is nakautan. Sabaw niya para makuluto. Guys, hapit na maluto guys. Ang tanag sa babi. Hapit na maluto guys. So, init lang, init. Ang tanag. Kami na kadyo isudan ni guys. Igo pong sabaw. Ang tanag para matang dito. Tara guys, ilunod na ang Petchay guys. Hapit na guys. Kaon ako guys. Kaon ako una guys. Kay mag-work pa man ko guys. Yara guys. Luto na guys. Ready na guys. Kay makaon ako guys. Kay work ako. Guys, padung na ko maligo guys. Kay alas 7 na kapin guys. Yeah guys. Kita-kits na lang guys. Bye bye. Ligo sa ko guys. Man akong ilis guys. Nya, ready na ko mulakaw guys. Madto ko opisina guys. Nya guys. Either maglakaw ko or magsakay. Sayo-sayo pa mampod guys. 8, mag 8, 10 naman guys. Nya, 8:30. So na opisina niya. Pwede na po mag-walking guys. Pwede po sakay. Depende na naman guys. Nya, kita-kits na lang ako sa opisina guys. Bye-bye! Din ako sa opisina guys. Yabot na ko guys. Dali na ko yabot guys no. Ang guys kay well gaw lakaw ko guys. Dapat yung buotang tao guys nga ning hunong. Bitaw guys ako amigo. Gipasakay ko. Naka-hits ko guys. Muna nagdali na ko ning abot diri sa opisina. Diya guys.
Dapat ko daghang buhaton guys. Mag-type sa ko sa kuan ron guys kanang katong tawag sa kaslunon guys. Ako andamon guys kay last tawag 28 guys niya pagka 29 ako una. Kauna sa tagtungod na nga akong gamandaan guys kay sa malimot na po ko guys. Maintonsis na pod. Di kaubutan eh. Yeah guys, sige guys.